Mabot sa 60 ka mga panimahay sa Mandaue City nga nimutang daplin sa sapa ug gitumbok nga danger zone ang ikadagdag ipa-demolish. Lakip sa mga ipa-demolish ang mga nagpuyo daplin sa sapa sa Mahiga ug sa Butuanon River. Ani ang report ni Nico Sereno. Lakip ang dakbayan sa Mandaue sa labing naapektuhan sa halapad nga pagbaha ni adtong miaging semana. Pipila ka mga dapit ang daling nasanapan labi na human sa sunod-sunod nga pag-uwan-uwan nga nasinati. Tungod ni ining panghitabo, ang Mandaue City mipatawag og laing roundtable discussion kabahin sa issue sa baha. Mitambong sa meeting ang mga opisyales sa lain-laing ahensya ug departamento. Bisan gani taga Cebu City, mipadala og representante labi na nga ang mga dagkong sapa sa Butuanon ug Mahiga mo'y gauwang sa duha ka mga dakbayan. Sa meeting gipangumusta ang implementasyon sa drainage projects. Implementation actually of the master plan. Kay initially wala pa na complete ato especially katong line sa AS Fortuna. Another is ang maintenance, ang pag clean up sa ato ang existing drainage line. So na we need equipment na dili madaog mano-mano. Usa sa nasabutan ang pagpahawan sa kasapaan kadtong mga nagpuyo sa danger zone. Dunay inisyal nga 60 ka mga balay sa usa ka sitio sa barangay Subang Dako ang gikatakdang ipaguba kay nagbarog sa danger zone. Matud sa syudad, dugay na untang ipatuman kini. Mo ni mga areas na gi-clear na nato nya na malik ba. So nato i-identify. We're trying to rescue them kay danger zone gina diha. Yung one tabak. Nico Sereno, Balitang Bisdak.